By the way guys, I'm with Ondoy today. Ano ba din ang kaban-uban? Alas o balog na akong. Hindi po kumikigbaylos na akong limo. Maasa doon na akong. Sama, tagyan mo, Ninja Turtle. Ang ikaw? Amo. Hala guys, nakakaroon pa dyan ko kitag jellyfish guys. Nga kuhito ni. Hala, rang gahiam din ni Hala. Hala, rang dako am din ni jarang bagaa. I walk around like that nigga. On the trigger if a nigga wants some smoke, I let it drop. Hi guys, good morning. Tungod sa kainit sa panahon karon guys, padung miniundoy sa sapa. Dami karon sa barangay Kambaol, Alicia. Ingin man siya nga na kuno daari sapa nga lami kuno aliguan. So mo nagita kong gidadari. First time po na guys marhi. So nas undoy guys, gagan ka ano paano ara bagid mga hagda. Diray ga lamon-lamon, bagid mga hapag, muuk ram nang agi. Ira mo lubuga. Grabe gid di malasa guys, kay grabe mang lubugas tubig. Na, sa ano may pagligo ron. Hani po ka din magtudlog kaliguan nga. Mura mo panig tunaan. Tunaan. Uwan ba gabi eh? Dapo. Moday na lubog. Awanin dyo guys. Ani ko palig kong undoy. Grabe mang lubog na. Mura magtunaan ha. Ang sana dyo ka doon. Grabe ha. Pagka sa puto ni mo na. Bakida? Ha? Ano? Ako pag kabagaw ng galit na. Ang kararay mo. Ba? Hi guys! Good morning! April 25. 25 na ba dahil ron? 27 naman siguro. Ang sa pizza ron doy? April. Pizza! April yan eh. Okay guys, wala ko kay Boss Pizza. Basta April nas palis. April's palis. Anda. Tiami sa Barangay Kambaol, Alicia. Na may sapa de daringin. Mas undo nga maligo ko numi. Kaya gamang tubig ligis ba inihit man kaadyo. Matunin ko ni dyan mangita. Tag ka nang naitubig. Nga tabay nga na. Mating panitang gidad ana he. Mura mag kunaan kaminus. Abi guro ni dad bakida ko. Na wala man na ninjo ar lubuga. Ang gudong lubuga. Ha? Aman. Na bantugay ra lagi tunaan lagi dai ni kay toy bakida lagi og nati. Ah! Sabi ko. Puro dab juga doy. Tunaan man dai ni. Ay, ni baso daghan na tampis. Tampis sa gagbaso. Perangkan bisa itu. So, anjan sana man ni nato, asa mata kaligo. Kaligo na ko kaadyo. Kagting ka. Ha? Ato ko mas kagting guys sa ubay. Pagtarong ba? So by the way guys, katong giingin ni jud hapon nga hantang i-post karon about sa katong naantatay tabangan pero wa mi madadyon today kay wa diha. So balikan ra na mo sunod adlaw. So sunod adlaw na lang man na i-share ninyo kay karon man ang tanang buhaton ja kay wa malagi diha. Ato na lang mag-i-move sunod adlaw basta atangil man ninyo sa hang channel. Puhon, madyon tag-amo na si Jang maabtan. So maginainit tagbalik guys kay durudub ba ning tawhanan ni. Damo po deres tunaan man day ni. Pero gwapo ra ba guys sa mga rock formation. Di ba? Daghan sa mga view deres Alicia ba? Kani guys, ug nahinlo pa nila minta na maglubog-lubog. Lagi ganahan ko sa mga pormas bato ba nga nagadarhi pwede ka na mag-picnic. Ja og gusto ka maligo sa mga kadari. Kamang-kamang kadanis lasyo. Di ba? Kadari ra nis Kambaol Alicia guys. Daghan man day mga kuan deres Alicia, mga spots bitaw nga simple ra siya pero makahatag og kuan sa dughan. Ka hupay, mahupay katong dughag makakita ta. Hindi man to na ta. Kana. Mato na mi guys, wa man day ni lami kaliguan kay libog man. Pero siguro wa pa ning uwan, tin-aw guro ni. Na magpay bakida ra to ning langoy. Nga jarang lubuga eh. Ha? Arang lubuga. So daari guys na yung mga nang laba. Dani siguro sila maglabanan kay abunda malagi tubig. Nagkataon lamang na lubog karon kay kasagaguan das gabi ug hapon.
Tanawin yung mga bato guys. Nice sa gisang mga purma ba? Dagkadyo. Pwede na magligid-ligid. Pwede na mag-pictorials. Is it ready? Hagbay. Tapi man. Sige. Tubig sa. What? Um. Hi guys, di ako karon sa Amulat Beach Resort dari sa Kagting Ubay ni balik mi. Diri mi sa una na, pero wa ako kay bog ning tan-aw na bakas ang video before. So dadto nga video is gipakita nga ang view dar. So karon kay naghana magtaw to the pit sa amo ang videohan before. On di ami dari the pit sa White Tao. Ang daghana nagtaw daghay kaadyo nga dito. So, ha? Ito dapit Balin ito ba? ra to daghan magtaw. Kaya may basad to dani kay Palman stone. Maligon ta ko dyan kaya na may bukja. Bukja ba? Ka na bang jellyfish? Dahapit ra ba may tunsis Des and Curtis sa una katong nag-shooting si Jabitos Marina kaysa man tong tanang Marina sa una. Kung kinsa tong nakaabot sa Marina nga salir pag minjo na mo. Tiguwang na mo. Huwag yapon mo nang giminjo. Ito guys, first time na makaadto karon og wagdan. Niadto mig wagdan ganina. Dami ka jud pag dagat to subos kay arang kablo. Basta nice. Dako merkado ni Ubay. Hi. So guys, wa jud mi madadun guys sa amo ang plano gahapon. Kay gahapon ka plano mi nga nalagi mi atabangan nga senior citizen. Unsa kay wa man diha so basig mga sunod adlaw na laman na mo adtuon. Kalibangan ko man ni problema. Duy, kalibangan ko duy. Kalibangan ko. Uy! Grabe guys, kaya bagana. Kita ka? Kaya nagtapok. Bagana, uy. Grabe guys, guys, ang bagana tapong tilaman mo na mapakita kay ito aram dito. Cara bagana. Di makakilo guro na. Majug na pa na dihay ni ganha na hangman. Nagan na managan manglangoy man nagpalajo. Ito guys. Nakanimdam ko guys sa katong dito ko sa Uslob. 3 years ago dito ko sa Uslob. Arlami agi lang liguanan dito kay nigtaslob nimo. Dami nagmagsuot kag goggles, makita nimo mga isda. Kita pautpo, bulinaw, magtapok. Aghala maghaglag ka og naay has katubitong tigwaw. Kamatay mo kung tigwaw mo ako na ibanakon sa dagat. Mao nang mahaglag ko. Pero ma-enjoy kag tamang kay tuslo lagi nimo ara daghan nag isda magawas. Kumoto kag Uslob ni. Medyo ka mulutaw na to. Nga naman. Uslob man ka. Buing. Tara daghan na oh. So ada nag-zoom ko dong kakita mo. Ay, tutukin nito guys. Nara na yung mga isda ng langoy. Dan. Ang dagana na. Wag mo kakita. Pakpak ra siguro si Siri ang naglutaw-lutaw yung nakitaan. Basta kayo na daghang isda diha. By the way guys, I'm with Ondoy today. Ano ba din yung kaban-uban? Alas o balog na. Hindi po kumikigbaylos na akong limo. Maas na doon na akong. Sama tagi mo Ninja Turtle. Ang ikaw, amo. Hanon ka na lang, tiklod ka na aros dagat. Amo. Hindi, ito na naman na. Wait, save. Imo. Di mauwaw. Ninja Turtle. Inlap malay ka be. Oo, yung kabuangan lagi. Yun lang magasnaw ka mo be. Pugos! Maluloy ko. Buing. Ang nga, hindi ko maluoy. Ada ka ng isda to. Diyan. Ada ka ng isda bito. Iyar, daghan na lagi. Dan takag pukot. Mating na din. Ang daghan na guno. Buti na. Di nagulo. Ar, daghan na lagi guys. Murag mga 5 kakilo. Guro ning madakpan. Wara. Tapok. Maniya tanawod ay. Mininga na sila. Dive sila. Mga tuloy tag mga sanctuary. Lagi, asa man ta. Uy guys, apa ha? Suggest mo guys, ugamang ka-vlogan. Kang dariras de-u-de-u po. Kanang adyo pa nang raglagdua. Daniras de-u-de-u sa Alicia nga. Murag. Kinsa tong nakahibaw daan na og naay mga spots na nga beautiful. I-comment naman ni Jordanis Ilam sa video kay
Basa nung mga tuuna. Basta daw-daw makaya ras biyahe. Ada tanah-tanah dia. Ngurag magsipatan. Sipat ko. Mahadek man tag. Madle ko. Hadok ko kay sa may mission nimo dari. Sa may yung mission. Asa may mga kauban nga. Ninja Turtle. Tama dyan kang hinarada ka. Ikaw? Pagali mag-trailer King na. Kong. Pagali mag-trailer. Trailer pagali to mong kuan King Kong vs Godzilla. Kay Doy po sa kay ko. oh, duha bitaw ta mo hadang. Gabsi ka. Nga naman. Dinaziman ka. Ligo na ka. Ligo na baho na kang budo. Kaya lang magbudo guys. Kana na ibuwad bito nga. Tamban niya. Nag-usa-usa nga butangag-asin daghan. Ano ba? Kaubas tinabal. Kay. Asa may bahong panos. Na. Kaya. Ikaw buhok ang panos. Uy, ikaw hinuon. Palihon. Manghimo. Oo, buhay na. Guys, agbuk dya ba guys? Ang Kuya. delicious ba guys? Nga nagluto-luto na tos lang ganina. Napadpada aris kabatuhan. Ang tanawon. Pang ko kita na kanang close up dyan. Dili. Naubo na to. Garay-garay. How is until? Sige ba sige ka ng bugan uy. Hala duy. Wala ko kabalan. Hawid. Ito maapil ka kaanod. Adi eh, grabe yung taas ito tiil. Ano ko ikuhit. Daw. Cellphone ni kuhit mo. Ayaw. Na, tanawa ipakita nila kakita. Di makitaan na rin. Di makitaan. Dali. Guys, tanawan ninyo guys. Na, nagbukja kita mo. Dami ko tilyo. Diyan mabuthan ko na ni doy. Hindi ka para guda. Di lagi ko. Hindi ko na mangurin, hindi ko na manguran. Di lagi ko arang ko hiton. Diyan mabuthan ko. Bukan. Ano balon? Jelly gani, nabaday mo yung jelly nga balon. Hala jili juday si Ja guys na. Jelly lagi. Jili jud si jadi ay. Lah, anak ko ba sa jelly ron? Na mo ba? Karon daw ang Tanawan ninyo guys. jelly. Ato sa Sabadoy kay nagupirit ko dari. Kasi nanganak po ni si Ja. Ang ibalik ang tada tos tubig arang di mabuhi si Ja. Hindi ka kaligo. Di napaman dinay daghan sure ko. Iwis na namatay ko. Tagay sa kukuhit doy be. Doy tagay sa kukuhit doy maluy ka. Ay, laro ta. Ha. Malarot ba rin nagdali-dali? Pinanong gulo. Naugani di ka na malarot. Pangita sa sanga-sanga diha. Daw ko kutsilyo. Aja na kutsilyo kay masamad si Jabo eh. Ano dugo? Ay, jaw. Hala guys, karon pa dyan ko kitag jellyfish guys. Nagkuha pa sunod kuhit, kaya nga kuhit, tunog sanay pormas ng ilang. Magli ko muhawi din jagma. Kuan ko, makadaot ba dyan ko ni makamatay ba ko ni. Diyan ako kuhit, kitagaan kong undoy. Nga kuhit ni. Hala, rang gahiam din ni Ja, hala. Para bagapa ni Ja. Na, jili ka dula may lagi kan undoy, mura lagi jili is. Hala, rang dakuam din ni Ja, rang bagaa. Na. Hindi ka mangurin tiraw na. Kasi daw ka magbultahin na. Tiaw. Okay. Mugraw ni sang kamot. 20 volts na. Ha? 220 volts. Buoing. Dajung isa ko dubi kaya ang iulis dagat doy. Asa hagod ka mo ta? Di lagi ko kanjag paakon ko. Kapre, baba na. Mangipit ni. Kita ba nagbaba ng jellyfish? Ang tang iuli guys. Gusto ko ang iuli dari sa dagat. Madlik like kumupunit na ah. Nagipitan ko. Kurintihan ko na ni. Tingin na jag tuod guys. Basig buhi pa ni. Kaya naglangoy-langoy pa magunis sa gani ha. Andiyan kay kusog magbawd. Buhi pa ba ka? Uy. Buhi pa ba ka ni si Ja? Uy, pagod na. Hindi mo tingog ba na, hindi man. O di ba rin mo tubag? Tubag ba? Ono! Buhi ka di! Hindi mo gali mo tingog na nasa SpongeBob SquarePants. Buhi! Ay, kani. Sige, atutas dagat. Ay! Dali mo produce Tara. Ala to, ano si Ja guys? Nalaigid ang kulor. Ano? Hala, di na si Ja gahi. Arang humuka na ni Ja. Kung kuha na si Jan, yung transparent na. Hala, arang humukam na ni Ja. Butang na sa dagat. Yung transparent na siya. Naa. Buhi pa man ni si Ja. Napadpadras bagad. Laka uli na to kaw. Labay pa na ni mo. Adjaw, sagdi laman na si Ja. Wabit na nang hilabot. To ana guys na. Nalain si Ja na nahumok si Ja. Mugahi ra day si Ja. Huwag na si Ja sa baybayon. Transparent na si Jan. Na si Ja na. To ana si Ja. Masuk man si Ja. Tama na ah. Ibuong-buong man sa bawod sa mga kabatuhan. Kita pa mo. To ana Ja na. Lain naman sa color. Transparent na. Buhi pa man di ay. Na naghakjud-hakjud. Naghakjud bito na si Ja. To ana si Ja. To kana. O ana, to ana. Tora si Ja, transparent na. To ana, to ah. Yung balik. Haba? To ana.
Eh, Ala, karon pa ko kita jellyfish guys. Nga to dai siya. patay naman na. Buwi man good kini nga na magdan sa iyo. Ni balik na po dari. Para man. Oo. To. Labay pa mo sa ito nga. Dili ko mo punit kay magluto mo iton ko. Nga na magud siya. Oh. Pagpadong lagi na na. Nga na, bali pa dong. Gidang uba mo ni nga na, danig gini nga nagidang mga tiil. Di nila makita guys kay transparent siya, di da maklaro sa kamera. Musa ka na ko duy problema sana pagdapat ni. Gamitan ang ninja moves. Sabi mo ninja turtle. Ikaw, amo. Kena, connect niya. Hindi. Magkong eh. Mo ano ni tarag bukja. Bukja da. Nangin ka gusto ka maligog dagat. Ako na ingon gusto ko maadtog dagat man higingon. Diyan na, napad. Ako na po pagkasadaan. Dadag, sinina kay gusto maligo. Hindi mo na pa. Nga problema doon sa buhok. Kan sa metang yad to ganina, di ba sapa? Sapa? Arte po kay lubog. Ganay. Pura mapugtuna, di mo puy bakija sa ibabaw. Lagi, arte nga din mo. Arti na nga nang muligo kag hinlo. Ano ba yung nagkabaw sa ibabaw? Nasa, pagtuon naman kabaw. Bastos. Ag entrance dari guys, 10 pesos ra. Ja sulit naging yung 10 pesos kay gwapo mag-view. Wa jud ko maligo guys kay gang buhok lagi ang ginahon na kay insag manggamking ni daot tagat ang beauty, daot na rabadaan. Na guys, ug imong tanawon ng mga cottage diha puno nas mga tawo agaban gani dito ras daplin wala mag cottage. Pero nice ka jud view guys, ganahan jud ko dari sa view nga beach ba kay na ni mga lubi, blue, white sand food. Ne. First time ko kita. Kawayan yan nas dagat. Kita na dahil ko tapos babayan di ay. Many times na dahil po. Pwede na good. Ani pud na. Hmm. Lamig adto lugaran. Lipay ko nakabalik ko daari sa Mulat Beach. Salamat tayo sa pagtanaw sa atong vlog today. Salamat sa mga ning like ug ning subscribe. Uli na pud mi kay wa malagi tarong ning lakawa was plano. Salamat again and see you tomorrow on my next vlog.